Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the blessings you give. Thank you, Lord, for the love that you share. Thank you, Lord, for this wonderful life. Ang atong pagsaulog karon, mao'y tuburan sa kinabuhi ug sa maayong pagbati, labi na sa gugma. Pawaso nato ang gugma sa Dios, gikan sa atong kasing-kasing, aron masinati kini sa tanan, ug sila usab mahiduol sa Dios ug mamahimong mahigugma sa uban. Uban sa masaulog niining santos nga misa, Reverend Cirilo U. Casitas TV, palihog manindog atong awiton ang pasibunang awit. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manaw sa kaninyo. Na kita nagkatigom karong hapon aron sa pagsaulog sa dakong kapistahan o Piesta Solemne sa labing balaang kasing-kasing ni Jesus. Ang kasing-kasing nga gisamdan
sa atong mga sala o kasipyatan, pero ang kasing-kasing sa Dios nga padayon na luoy o nahigugma kanato. Sa daghang higayon nga wala nato gila sa atong pagsamad-samad sa kasing-kasing ni Jesus tungod sa sala nato nga personal, sa sala nato sa katilingban o social sin, o sala sa kinaiyahan, o sa dagang higayon na wala nato idawat o gitubutan nato ang kambyo ang kaluoy o ugma sa Diyos sa atong kinabuhi, sa atong katilingban. Tungod niini, maghilom kita o mangayo kita sa kaluoy sa Diyos. Isalig nato ang atong kaugalingon diha sa maluyong kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Sa malumong kasing-kasing sama sa kasing-kasing ni Jesus, itang tanan mo ingon nga maampuon. Nag-umpisan ako sa Diyos nga magkagagahong sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako o dako iyamot. Sa una-una, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinangdang buhat. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron niyo akong iampo sa Ginoo na atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Diyos na makagagahon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
mag-ilom sa makadiyot, diya sa atong kasing-kasing, atong iampo ang atong mga intensyon ining santos nga misa. Magampo kita. O Amahan, among gisamaran ang kasing-kasing ni Jesus, imong anak, apan naghatag siya kanamo sa pasaylo o grasya. Tabangi kami pagmamatuod sa among mapasalamatong gugma kaniya. Diha sa pag-usap sa among kinabuhi, sa among kalibutan, bayad sa among kasalanan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga dito sa Ehipto. Ako nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya. Apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy, ug lig-ong higot sa gugma. Ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo. Ug midugo ako aron pagpakaon kanila. Unsaon ko man pagbiya kanimo o Israel, unsaon ko man sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot. Unsaon ko man sa paghimo kanimo nga sama kang adma. Unsaon ko man sa paghimo kanimo nga sama kang sibuyet. Dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko. Dili ko gubon pag-usab ang Israel. Kay ako, Diyos man, ug dili tao. Ang balaan, uban kaninyo, ug dili ako muanha kaninyo, diha sa kasilab. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Thank you.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Apan bisan pa niini, ihatagan ako sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw ngadto sa mga dili Hodeo sa maayong balita mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo. Ug pagkakita sa tanang tao sa tanang laraw sa Dios, nangaging panahon wala ibutyag sa Dios nga maoy mabuhat sa tanang butang ang iyang tinagong laraw. Aron pinaagi sa simbahan, nasayran karon sa mga pangulo sa kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa lain-laing paagi. Gihimo kun kini sa Dios subay sa iyang walay katapusang tuyo nga gituman niya pinaagi ni Kristo Hesus nga atong Ginoo. Pinaagi sa atong pagkahiusa sa pagtuo kaniya makaatubang na kita sa Dios sa walay upanagana. Busa, tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanhian sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato o kahalangdon, lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Nagpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma. O uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton pamugahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalalom nga gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayud kini masayran sa hingpit og sa ingon magpuyo kamo sa bugos nga kahupayan sa Dios, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaang kaninyo, Manaw sa kanimo. inudto gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga ginlansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam. Ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlawng pagpahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng ipagpahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug biha-biha mibuhagay ang dugo ug tubig. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon,
walay bukog niya nga baligon. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa ngalan sa Diocese of Marbel, sa mga pari o mga laiko, ako kamo karong giabi-abi sa among diocese para niining atong panagtigom ginatawag nato Mindanao Apostolic Congress on Mercy. Ug karong adlaw mausad ang dakong kapistahan o piyesta solemne sa labing balaang kasing-kasing ni Jesus, ug ugma mausad ang kapistahan o memorial ba ugma sa Immaculate Heart of Mary. So sa gaandam ko sa misa, namutanan ko ang Father Ramil kay siya man in charge sa mga religious or mandated organization and movements din sa among diocese. Ipangutana ko, ituyo banat nila. Inganing adlaw, ingon, sa iyang pagkabalo, murag coincidence lang, nagkataon lang. No? Pero sa atong pangunahuna, coincidence, pero sa mata sa Diyos, walay aksidente. No? So, sa atong pagpamalandong karon, mag-focus kita more sa Sacred Heart, believe sa Divine Mercy, sorry. Pero i-connect na ako, kung tabangan kita labi na sa atong Ebanghelyo na gikuha sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Bahin nato sa tatlo aparte ang atong pamalandong base sa atong Ebanghelyo. Una, parte, mao ang usabay the pierced heart of Jesus or the pierced side of Jesus. No? Ang nasamdang kilid o kasing-kasing ni Jesus. No? Ang ikaduhang parte, mao ang tubig o dugo nga ni buhagay sa kilid o kasing-kasing ni Jesus. Ug ang ikatulo, mao ang katupusang mga pulong sa mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang pierced diay, dughang diay, ang gidughang kasing-kasing ni Jesus. So sugod kita sa una, ang gidughang kasing-kasing ni Jesus. Ang atong Ebanghelyo na gikuha sumala sa Ebanghelyo sumala ni Juan, nagsaysay ka nato sa nahitabo kang Jesus sa krus, labi na humangyod siya na namatay, no? Sa krus. O kining pagsaysay ni Juan kung sa'y nahitabo kang Jesus human siya mamatay, unique lang sa Ebanghelyo ni Juan. Wala, hindi nato ni makita ang Matthew, Mark, Luke, no? O ingon niya, kay tungod ang mga Hudiyo, no? Dili nila gusto nga magpabilin ang patay nga bangkay sa krus. Yang yun lang ang Pilato nga murag ibalbalon ang batiis aron mamatay dayon dili pa patay, no? Kay sa kung nalansang daw ka sa krus, kung balbalon imong tiil, mas madali imong kamatayon kay di naman kakaginhawa, no? Kay di naman kakasupport imong tiil, no? Mag-collapse imong lungs. Pero pag abot nila kang Jesus, kay nakita nila patay na siya, ang sa pagsaysay ni Juan, ang term din niya nga gigamit, no? Busa apan giskilid gidughang, no? Literally sa Greek, murag giprikla siya sa English nga translation, no? Murag gitistingan lang tusok gamay para may bawaan kung sigurado nila nga patay na gyud si Jesus, no?
Pero sa pag-translate sa Latin o Nianos, sa pagsabot sa simbahan sa Binugay, wala siya giprik, kundi sama sa quotation sa tumoy sa atong ebanghelyo, dughang na siya, gi-pierce na siya, gitusok yun og lawom. No? O wala kita kabalo unsang side, no? Wala gisulti ni Hichan. Unsang side, no? Literally, murag gi-prick ra. Pero sa tumoy, murag giingon niya, wala ka to gi-prick, gitusok yun og lawom. Uwa ta kabalo kung unsang side, left, right, center, back, kabalo. No? Pero sa pagsabot sa simbahan, labi na sa mga santos, ang gitusok sa wala, sa no? Ug wala lang gitusok nga lawom, gitusok siya nga lawom kaayo nga miabot sa iyang kasing-kasing. Mao na nga ginagamit nato ni nga gospel sa Solemnity of the Sacred Heart. Kay sa pagsabot nato sa atong Katoliko nga pagtuo, wala ra siya gi-prick sa kilid, wala ra gitusok sa maski usang parte, kundi sa wala, sa o gitusok siya nga lawom kaayo sa pinakalawom sa tao nga mao ang kasing-kasing. No? So, sa atong maski karon moderno nga pagtan-aw sa medisina, ang kasing-kasing mao ang pinakasentro sa tao, no? Ug mao sad siya ang pinakalawom. Di lang siya sentro, siya ang pinakalawom. Kung natandog nimo ang kasing-kasing, natandog nimo ang isang pinakasentro sa tao. Kung natandog nimo ang kasing-kasing, wala ra nimo natandog ang sentro, natandog nimo ang pinakalawom. Busa sa gitusok si Jesus, no? Wala ra siya nasamdan sa ulo, sa corona, wala ra siya nasamdan sa iyang mga kamot. So the 5 wounds of Jesus, wala na siya nasamdan sa duha niya katiil, wala na siya nasamdan sa panit o sa bukog o sa lang sa iyang kilid, kundi nasamdan siya sa pinakalawong sa nga parte sa iyang lawas, sa pinakalawong o pinakasentro sa iyang pagkatao. So kung ang pinakalawong natandog sa tao, natandog na ang tanan. No? Maski sa moderno nato nga pangunahuna sa internet network, once maigo nimo ang center sa network, natandog nimo tanan. No? Natandog nimo ang sentro o pinakalawom, natandog nimo ang pinakatibok sa tao. No? Kung sa man tong gipatimaan sa bangkaw nga nagtusok kang Jesus, no? Klaro kang Juan, no? Ang mga soldado, ang mga nagpalansang kang Jesus, gatimaan sa dili ra sala sa mga lideres o mga soldado, sala sa tao, dili ra sala sa ilang panahon ni Jesus, sala sukad sa sukad, sala sa tibok kalibutan, sukad-sukad hangtod nga sala sa tao. The sin, past, present, and future. That mao kadto ang nagsamad-samad kang Jesus. Dili ra sa kamot o ulo, sa panit o sa tiil, kundi nagsamad kang Jesus sa pinakalawom niya. O nasamad, dili ra ang pinakalawom sentro, gisamad ang tibuok pagkasiyan ni Jesus. No? Pero si Jesus, no, na sa atong pag-ila, tinuod nga tao, no? Pero tinuod sa siya nga Diyos. Kusa ang nasandan sa sala sa tao, inaagi sa pangkaw, dili ra si Jesus nga tao. Kay si Jesus na ay kinaiya nga tao og Diyos nun, o kini nahiusa sa iyang divine person, no? Persona nga Diyos nun. O busa ang nasamdan, no? Dili ra ang iyang pagkatao, kundi ang iyang pagka-Diyos. Tungod kay ang anak sa Diyos na himo nga tao, ang Diyos pwede na masamdan. Dili sa iyang pagka-Diyos, diha sa iyang pagkatao. No? Ang namatay ang Diyos, dili sa iyang pagka-Diyos, diha sa iyang pagkatao. Tungod ang anak sa Diyos na himo nga tao. Mausad ang nasamdan, dili ra ang tao nga si Jesus,
ang nasamdan, ang Diyos mismo. Kaya ang Diyos sa nahimo siya nga tao, pwede na nato siya samdan, pwede na nato siya pasakitan, pwede na nato siya patyon. Pwede na nato kuhaon ang tanan, ana sa iya, diha siyang pagkatao. Kung gikuha nato ang tanan sa iya, sa iyang pagkatao, gikuha nato na ang unsa naa sa iya pagka-Diyos. Kay nahiusa man ang iyang kinaiyang tao, kinaiyang Diyos nun sa iyang persona nga Diyos nun. No? Busa ingon sa usa ka theologian, no, si Karl Rahner, ug usa sa ka theologian si Bon Baltasar, dili nato masabtan ang Sacred Heart of Jesus kung paano gisamdan, kung tan-awon ra nato nga tao si Jesus. No? Ang gisamdan nato diha sa pagkatao ni Jesus, ang Diyos mismo sa pagi sa atong sala. Kung ang nasamad nato sa Diyos, dili ra ang Diyos sa iyang pagtrabaho sa kalibutan, sa pagluwas ka nato diha kang Kristo, kundi ang Diyos mismo diha sa iyang pagka-Diyos. Kung technically sa theology ginatawag nato sa Immanent Trinity, ang Diyos mismo diha sa iyang pagka-Diyos, isamdan nato diha sa pagkatao ni Jesus. Importante kaayo kang dyan ang pagsamad kang Jesus, kay ipailan niya sa ato ako usa ka seryoso ang atong mga sala. Dili ra sala nga personal sa pagtubo nato isip simbahan, ang sala nato all at the same time personal, social, ug ecological. Kini nagasamad kang Jesus. Sama atong sala, nagasamad sa atong isig katao, nagasamad sa atong kinayahan, o nagasamad sa atong kaugalingon. Tungod kinahimong tao ang Dios, kasamad siya sa kang Jesus. O remember kang John, ang samad ni Jesus maski sa iyang pagkabanhaw pabibin. Di ba ang Tamas, ipahikap siya? Di na ni samad na ilunggo pa na pali, naayo na. It's an open wound. A wound that continues to be open and it continues to be wounded again and again by the sins of men and women. We do to ourselves, to one another, to our society, to our planet Earth, to the whole environment, to the whole world. Ana ka seryoso, maunang isa ka feature sa Sacred Heart, makita gid nato sa image sa Sacred Heart, ang ang corona ug ang mga tunog ug ang bangkaw nga gatusok ug kinapatan-aw kita kang Jesus. It's the pierced heart, pierced by the sin of the world. The heart not just of the human Jesus, but the very heart of God. 1 in 3, Father, Son, and Spirit, wounded and continues to be wounded by the sins of the world. The pierced side of Jesus is also the pierced heart of Jesus, not only as man, as God, the pierced heart of God, 1 and 3, Father, Son, and Spirit. Pero wala naghuman ang istorya ni John sa tusok o kung saan na itong term din nawala na ko, no? Gidughang nga kilid o kasing-kasing ni Jesus na siya'y gisulti nga mas importante, no? Nga sa dughang ang kilid ni Jesus, no? Diha immediately, no? Mibuhakay ang dugo o tubig. No? Again, mga scholars, normal ba ni nga kung tusukon dili lang kilid kundi may go ang lance o kasing-kasing mugawas ang dugo maski patay ng tao, maski bago pa siya patay, o extraordinary ni. So palalisa lang silang duha, no? mga experts. Pero kang John, mas importante ang mas lawom nga kahulugan, ang symbolic meaning kaysa medical explanation, no? Para kang John, mas gitusok nato si Jesus sa pinakaloob o sentro niya, o diha gisamdan nato dili ra ang pagkatao ni Jesus kundi ang pagka-Diyos ni Jesus bilang bugtong anak, o diha gisamdan nato, gidughang nato ang Diyos mismo. Imbis nga mugawas ang
kasuko o pag kalayo ba nga musunog ka na o unsa ba, no? Ang migawas tubig o dugo, no? Ang tubig mao ang limpyo, ang dugo mao'y kinabuhi, no? Imbis nga gupuon kita, patyon kita, pinahan kita sa Diyos na maghimo nato sa iyang bugo na lang o kaniya, ang gihatag ka nato diha sa dughang nato kaniya mo ang tubig o dugo. Ang kinabuhi mismo sa Diyos, ang dugo kinabuhi, ang tubig kinabuhi. No? Gihatag niya mismo iyang kinabuhi diha sa pagduhang nato. Ang samad na nagsamad kaniya, mausad ang samad na nag-abri sa Diyos. Aron ihatag niya pirang parte sa iyang kaugalingon, ang tanan-tanan nga walay bilin. Ingon nila kung ang isa daw ka hayop, kadto mong slaughterhouse, kung nakahang siya, o samadan ninyo siya sa pinaka-main artery niya, tanang dugo mo gawas. So para dili siya nung ipahigda nimo siya. Si Jesus tandaan nagatindog siya. So tanang dugo sa pag-abri og tubig nga naa siya gipagawas, gihatag kana. Walay bilin. Ingana ang Diyos. Dili ra ang dugo ni Jesus mibugahay kanato. Dugo ni Jesus literally kadto nagpatimaan, nagpahayag sa mas lahom nga kamatuoran nga diha kang Jesus sa iyang kamatayon o pagdughang sa iyang kilid, gibugahay sa Diyos ang tibok niya kaugalingon sa atua. Walay bilin, maski pa gidughang nato siya. Mao na ang gugma sa Diyos, gugma nga kaluoy. Kaya ang gugma nga kaluoy, ang gugma nga kahigugma sa mga makasasala, sa mga diliangay, mga naa sa ubos, sa mga nagadughang kaniya. Gugma nga walay divorce. Kay sa pagsabot ni John, no? Ang gibughangan, no? Ang katingalahan, no? Sa kay John, tandaan ninyo na sa Genesis, asa nagikan si Eva? Asa nagikan si Eva? Ha? Sa kilid ni Adan. Gigisi sa Diyos ang kilid ni Adan. O nigawas si Eva. Diha sa paggisi sa kilid ni Jesus, o gikan sa iyang kasing-kasing, nahimo ang bagong Eva ang simbahan kita. Ang tinangga ang asawa sa Diyos. Ang perfect beloved sa Ginoo. Kita nahimo, hinimo nga mga nubya o kasawa ni Jesus. Dili tungod kay nangulit tao kita niya. Basta dughang nato yung kilid. Mibugahagay ang tubig o dugo. Aron muula kini sa bagong tinuga ang iyang tinangga. O nalimpyuhang putling nobya o asawa. Mauna ang gugma sa Diyos, the divine mercy. No? O sa development sa Sacred Heart, dili ra ni tubig o dugo, later gibutangan nila kalayo. No, gasiga. Kay kini nga gugma nagasunog sa atong sala. Nagasunog sa atong kaugalingon aron mausa kita sa Dios. Ang gugma sa Dios kahayag na hatag og kahayag kanato. No? So moadto na ta sa ulahin, no? Kay brag taas na akong pumili gutom na mo, no? Adto na kita sa ikatulo. Gitapos ni Juan ang iyang pagsaysay, nagsugod siya sa pagdughang sa kilid ni Jesus, sa pagbuhagay sa tubig ug dugo. Ug human niya kini sa pag-ingon ang mga tao mo tan-aw kaniya nga ilang gidughang. Para kang Juan, unsa man klase nga pagtan-aw? Daghan man nakakita, no? Para sa iyo
Maria ang modelo nato sa pagtanaw. Dili ito mga soldado. Kundi ang gihatag sa ato ang halimbawa, ang tao nga nakakita niining hitabua na matuod nini aron manuo usab kamo. Pagtanaw nga naay pagtuo. Nga sa pagtanaw nato sa dughang nga kilid ni Jesus nga miuhagay ang tubig ug dugo, makita nato sa pagtuo ang dako nga gugma sa Dios. Ug sa pagkita nato sa kining dakong gugma, no? Madani kita ni aning gugma, makampyo kita ni aning gugma, ug masama ang atong gugma sa Dios. Ug again para kang John, kining gugma nga nakita nato diha kang Jesus, dili lang sa gawas nga nakita nato nga natandog kita kag gusto nato sundon nga murag sa gawas. No? Para kang John, again, ang tubig o dugo, mga sakramento. Ang tubig, bunyag. Ang dugo, ang Eucharistia. Sa bunyag, ang gugma sa Dios nga gipadayag dira kang Kristo, ang gugma nga gisamad-samadan sa tao, pero padayon nga gibuhagay sa iyang tibok, kinabuhi o kinaiya nga walay bilin kaniya. Diha sa bunyag, wala ka nagpabilin nga gawas. Sa gahom sa Espiritu Santo, sa tubig, kini misulod sa atong pinakakasing-kasing, sa atong pinakaloob, pinakasentro. Ang atong pinakaloob, pinakasentro, gipahaom na diha sa kasing-kasing ni Kristo. Aron nga, ang muhari sa atong kinabuhi, dili atong kasing-kasing. Kasing-kasing ni Jesus nga gitanong na sa atong matang kasing-kasing. Busa ang kitanaw nato nga kasing-kasing ni Jesus, maunang kasing-kasing nga gitanom sa bunyag sa atong mga kasing-kasing nga wala lain ang kasing-kasing ni Kristo. Importante kaayo sa ato ani, no? Kayo usahay kung ato alang gugma ambot perminang ta magkasaba ni ani sa atong sa inyo di ay wala may koy anak, no? Sa inyong mga anak. O basig wala mo kabalo. O sigiran mo pangaway sa inyong banaw kasawa. No. Kay kung samadan kita, lami gyud mo singka, no? Kung samadan kita, ang mubuhagay murag kalayo sa dragon. No. Pero maski sa pakasamad nato, sa pinakasud nato ang gisamdan si Jesus. Unta ang mugawas tubig nagahatag og kinabuhi. Dugo nga ginahatag nato atong kabuhi sa uban, maski gibuhagi dughang atong kasing-kasing. Sa atong kalibutan karon labi na sa Pilipinas, no? Sa mga pabor sa divorce, nagihapon ang pagrespeto nato nila, aminaw kita kanila. Asa sila nagikan nga anak nga very kusog sila. Dili nato sila kontrahon, maminaw sa kita nila. No? Sa mga lahiyong panguna-una sa aton, gadaog-daog sa simbahan, ang ibalos nato gugma, pasaylo sa atong mga kauban, maski pinakaduol daw nato, ang pinakagrabe daw nato nga kontra, itong pinakaduol, kay sila ang makadughang sa atong kasing-kasing. Itong uban, ginabaturang kita, no? Ato niya ang pinakaduol sa aton, ang katusok sa usay pinakasentro nato. Usay ang pinakalisod, pasayloon, itong duol ka nato. Pero kaya nato pasayloon. Kay wala na ta nagtanaw sama sa nagtanaw sa uban. Nagtanaw kita sa pagtuo, sa pagtanaw sa pagtuo nga gipadayag diha sa bunyag ug sa misa ang gugma sa Dios sa ingon sa atong kaduang pagbasa sa tabang sa Espiritu Santo. Tanong na sa atong pinakasentro, pinakaloob sa atong kasing-kasing. O gingon, no, ni Paul sa mga taga Efeso, no, mao kini ang iyang pag-ampo, no, magpuyo ta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo. Mao nang pagtanaw ng pagisabot ni John, no, ang pagpapuyo kang Kristo sa atong kasing sa pagtanaw sa nitabo kaniya nga nagpadayag sa gugma sa Dios. Magpuyok sa atong kasing-kasing, no?
Hinaot pa unta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo. Bisan tuod dili gayon kini masayran sa hingpit. Sa ingon mapuno kamo sa bukos sa kaugnanan sa Dios. No? Ug kining pinakagwapo nga gisulti ni Paul, no? Ug uban sa tanang katawan sa Dios, makabaton unta kamo gahom sa pagsabot, sa kahabog, sa kalapad, ug sa kataas, ug sa kahabog ug kalawong sa gugma sa Dios. Ug kining gugma wala ra nahitabo sa una 2,000 years ago sa cross. No? It continues to be present deep in the heart of each Christian, deep at the center, at the core of the church. Inaunta, no? Nga sa atong panagtigom ni Mindanao Apostolic Congress of Mercy, no? Baila nato o makita nato nga kita ang nag-tears, nagdughang sa kasing-kasing ni Jesus sa atong mga sala. Sala nga personal, social, ecological. Pero ang Diyos, diha kang Kristo, maski karong padayong ginadughang, padayon diha ang Kristo, ang Diyos, nagabugahay sa iyang tubig o dugo, sa iyang kaugalingon, kinabuhi. Walay bilin kaniya. O kining gugma sa Diyos nga padayon nagatubod o dugo o tubig anang kanato, naa nagatubod diha sa kasing-kasing nato. Hinautunta sama sa atong responsorial psalm, we will always draw water from the springs of salvation. Palihog manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Gamiton nato ang Niceno Constantinopolitano nga credo. Nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahong sa kasalanan, magbubuhat sa langit sa isla, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usab kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang-alang sa atong paluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya ang lawas, ikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Ama. Mubalik siya nga mayaon aron paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Ug ang iyang hinahanglan walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan sa Anak, dungan sa Amahan sa Anak, isimba siya ug ginimay, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usas, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Amahan uban sa dakong pagsalig tungod diha kay Kristo, iyang gitugyan ng iyang kasing-kasing diha kanato nga mga makasasala, nga mga tampalasan. Sa matag pag-ampo, kita moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga lumilihok sa simbahan, sa
sa atong Santo Papa Francisco, sa atong mga obispo, sa mga kaparian o mga relihiyoso o sa tanan nga nag-alagad sa simbahan, nga unta ang Espiritu Santo mudan-ang ngadto kanila aron mubati sila og gugma sa pagserbisyo sa imong katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga leaders sa tanang mga nasod, nga unta maghari ang gugma, kalinaw o kaangayan sa ilang pangagamhanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong tagsa-tagsa kapamilya, nga unta ang gugma o kalinaw ni Kristo, maoy muhiusa ka nato diha sa atong galamhanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ka natong tanan, nakatigong karon nga unta ang gugma ni Kristo, maoy mahimong tuburan sa atong panaghiusa karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, mapadayunong magpuyo uban sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mahigugmaong Diyos, Ikaw mao among paglaom nining kinabuhi. Nasayod kami nga imong pamation ang tanan namong pangaliyo po. Pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng atong sakripisyo dawaton ta sa Diyos samahan makagahong sa
Dawa tununtas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudunga ang kasing-kasing ni Hesus Kristo, imong anak, nga puno sa gugma alang kanamo. Tungod sa iyang gugma, dawata ang among mga gasa o pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, maalaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga man, Diyos nga tunhay ug makagagahong sa tanan. Angayong matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya dito sa krus, sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo, o gikan sa inagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan nini mitubot ang mga sakramento sa simbahan, aron ang tanang tao sa ilang pagtani nganha sa naglihan nga kasing-kasing sa manunubos, sa walay hunong mukawos nga malipayon, gikan niining mga tubot sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga santos ug sa mga anghel, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Nagadaig kami kanimo, Santos nga Amahan. Ikaw kanunay nagauban kanamo sa among paglakaw nining dalan. Ilabi na gayod diha nga si Jesus, imong anak, nagtigom kanamo alang sa panihapon sa gugma. Dinhi iyang gipasabot alang kanamo
ang balaang kasulatan ug iyang gipikas-pikas ang pan. Maingon nga kani iya kining gihimo alang sa iyang mga kinun-an. Ug busa nagaampo kami kanimo makagagahong nga Amahan. Ipadala ang imong espiritu nining pan ug bino ug himua nga mania sa among taliwala ang lawas ug dugo ni Jesucristo. Ni anang pagpanihapon sa gabi una pa siya magantos o mamatay. Ni kuha siya sa pan o mi pasalamat kanimo. Ni pikas siya sa pan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Unya, ni kuha siya sa kalis nga puno sa bino. Ni pasalamat siya pag-usap umiday kanimo. Nihatag sa kalis ngadto sa iyang mga kinun-an o mingon. Dawata kini o Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga testamento. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo ining pan, umataginong gikan sa kalis, nagmandala kami sa imong kamatayon, hangtod ikaw mabalik. O Amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa among pagpakigiuli kanimo o nagasangyaw sa buhat sa imong gugma. Pinaagi sa iyang pag-antos o pagkamatay ang imong anak milabang ngadto sa bag-ong kinabuhi o misulod nganha sa iyang himaya. Tan-awa nga maluluyon kining halat
Mao kini si Jesus nga naghatag sa iyang kaugalingon, lawas o dugo. Pinaagi sa iyang sakripisyo, iyang giablihan ang dalan paingon kanimo, among amahan. Mahigugmaong amahan, ihatag kanamo ang spirito sa gugma, ang spirito sa imong anak. Panalangin ni Ginoo ang among Santo Papa si Francisco ug ang among obispo si Cirilo Alan, itugot sa tanan nga nagabudlay alang sa sinudo ang pagsabot sa mga timaan sa mga panahon ug ang pagtubo sa dugang kamatinumanon sa Ebanghelyo. Himuang nga magtagad kami sa tanang mga lalaki ug babae aron makigambit kami nga mahigugmaon sa ilang mga kasakit ug kabalaka, sa ilang mga paglaom ug mga kalipay, ug tabangi sila sa paglakaw diya sa dalan sa kaluwasan. Amahan kadoy imong among mga igsoon nga naratay niya sa kaninaw ni Kristo ug sa tanan nga inghanin na. Kansa ang pagtuo, ikaw lamang ang nasayo, dadasinangan na sa pagkabanhaw ug sa among pag-abot sa inatumyan sa among pagpanaw, dawata kami nga mahinangpon nganha sa imong kingharian. Di nagapaabot kami nga udawat hangtod sa kanturan, sa kapuno, sa kahimpitan, sa kinabuhi o himaya. Uban kang Maria, ang dinihinahan sa Diyos, uban sa iyang banang sa Jose, uban sa mga apostoles, sa mga martir, uban sa tanan ng mga santos, naghahatag kami kanino sa pagdaig o paghimaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag nga kanimo, makagagahong nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa mga pulong nga gibilin o gitudlo ni Jesus kanato ug sa gahom sa Espiritu nga gibubo sa atong mga kasing-kasing. Mag-ampo kita sa atong Amahan sa langit. Ang imong kingharian.
Mangayo kami kanimo, Ginoo. Ngayon mo kaming iluwasod sa kanang dawtan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa inyong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa kanang kasama. Samtang nagapaabot kami ng malaungon sa pagbalik ni Jesucristo ang manunubos. O Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa inyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kanino, ang akong kalinaw ihatag ko kanino. Ayaw tanda ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa inyong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaanin. Maanausab kanimo. Ipakita ta ang pag-iligso. Peace. Kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampong kita. O Amahan, kining sakramento, magpunuunta ka namo sa gugma, ug magdani ka namo nganha kang Kristo imong anak, ug magtudlo ka namo pagila kaniya diha sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, maanausap kanimo. Palihog po sa inyong mga ulo, alam niyo sa panalangin. Ang Diyos sa tanang kahupayan, maghikay unta sa inyong mga adlaw diha sa iyang kalinaw, ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamo, ug maglikon sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Amen. Mula bang unta kamo nining kinabuhian, buhong sa mga hatag sa paglaom, pagtuo o pagkigugma. Makugihon diha sa mga maayong buhat, aron mo lampos unta kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan o Anak o Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo o magpabilin kanunay. Amen. Tapos na ang misa, data ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Magpasalamat kayo sa Panginoon na siyang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siya'y gumawa ng buwan at mga bituin upang mabigay ng liwanag sa pagsapit ng dilim. Oh, magpasalamat sa Kanyang mga biyaya at awa. Magpasalamat kayo sa Panginoon dahil sa kagandahang loob niya'y magpakailanman, at pagpalain ng Diyos sa